Sa ngalan samahan ug sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, ang pag-iusa sa Espiritu Santo manakay. Manausap kanimo. Mga igsoro maandam sa pagsalmot ng Santos nga misa, inusulato karon ang mga kasalanan na buhat ug mga sa pasaylo sa Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga mga gahom mataran o kay inyo mga igsuon nga nakalapas sa dako iyamot sa tunahuna sa pulog sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo akong Santa Maria ko na ulay. Katarang mga anghel, mga santos, o kay inyo mga igsuon, ang inyo ko iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluy-an ang kita sa Diyos nga mga gahom mataran o pasayloon sa atong mga sala, daron ta kita niya gadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ukadait sa iyang mga tao din kisayong Ginoong Diyos lang itong hari, Diyos sa mahal makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Heso Kristo, huktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag tang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa Amahan, dawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kaya ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang duno, Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, niya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Karong adlaw atong gisaulog ang sununidad sa pagpahibalo mahitungod sa Ginoo. Magampo kita. O Diyos, nagbuot ka nga ang imong pulong, magpakatao sulod sa tiyan ni Maria nga Birhen. Itugot na nga muyo kami, aron kami nga nagaila sa among manunubos, nga matuod nga Dios ug matuod nga tao, mahimo usab nga takos sa pag-ambit sa iyang pagka-Dios. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayog, ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isayas, busa pamati, ubanay ni David. Dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud muhatag kanimo timaan, ug kini mao nga usa ka batan-ong dalaga manamkon ug muanak og usa ka lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ani ako Ginoo, mianhi ako rong pagtuman sa imong kabubuton. Ani Ako Ginoo, mianhi ako rong pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo gala, wala ka mo puo. Apan mga dalunggan nga'y nablihan, alang sa pagsugot imong gihatag kanako. Mga hinurutog sunog ug mga halad bayad sa sala, wala ka mangita. Uniaming ako, aniami anhi ako. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Diha sa basahon gibutan alang kanako. Ang pagbuhat sa imong kabubuton, O Diyos ko, mao'y akong kalipay. Ug ang imong balaod, ania sulod sa ako, kasing-kasing. Ani Ginoo, Mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ang imong katarong wala na ko tagui, sulod sa akong kasing-kasing. Bahin sa imong kamatinud-anon, ug sa imong kaluwasan, nagsulti ako. Wala na ko ang imong kaayo, himo ang tinaguan, ug ang imong kamatuuran. Diha sa bagang pondo sa katawhan. Ania ko Ginoo, mianhi ako rong magtuman sa imong kabubuton. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebre. Kay ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala.
Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Dili kabuot sa sakripisyo nga mga halad nga mananap, apan gianda mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya niingon ako, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa hisulat, bahin kanako, diha sa libro sa balaod. Una sa tanan, miingon siya, dili ka buot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap, o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan ko kining tanang mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya niingon siya, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busag sa likway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o ilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausal lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ibaya upang naigalang kanino, Ginoong Hesus Kristo. Amen. O Ginoo, ang imong mga pulong, Espiritu ginarumi, nagupot ikaw sa mensahe, sa pinaguming dahilan. Himaya upang naigalang kanino, Ginoong Hesus Kristo. Amen. Ang Ginoo madakay niyo. Manausap kanimo, Ang pagbasa sa Evangelyo sumala ni San Lucas. himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunong kabulan sa pagmabdos na Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga tinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo maguban ko, nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siyang Hesus. Mahimo siyang inila, ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari, sama siyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob,
hangtod sa kahangturan. Ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa-usaon man pagkahimo nini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, ug bibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mag-igsuon siguro kitang tanan, no, diha sa ato ang pag-eskwela, no, primary, elementary, no, or high school, no. Human sa orientation sa klase, ang class advisor magpili og mga opisyalis sa klase. No. Dayon ang mga classmate maoy mag-nominate ug mao say magbutar, no. So kung kinsa ang napusuan, sila ang mamahimong mga opisyalis sa classroom. Sa atong Ebanghelyo karon makaigsunan sa atong pagsaulog sa solemnidad sa pagpahibalo sa Ginoo, the Feast of Annunciation, si Maria gipili aron magdala og sa malingkawas ng plano sa Ginoo isip inahan sa Dios. Isip inahan ni Jesus. Gibenisyonan siya sa Ginoo isip Immaculada Conception, ron iyahang maalain ang iyang kabubuton uban sa iyahang kabubuton. Kita usab gipili sa Ginoo nga mahimo nga iyang mga tinun-an ug tagaan sa tanang grasya aron pagtapos niini. Sa umaabot nga Semana Santa, kita makatabang kanato, kini makatabang kanato sa mapalandungong pag-ampo kung unsa kita sa pagbindisyon sa Ginoo. Uban sa mga gasang espiritual, uban sa katolikong pagtuo, ang mga sakramento, ang Eucharistia, ang atong bukasyon, ang ato ang katilingban, nga makatabang kanato nga mosulod sa langit ug pagamhan kita sa pag-apil sa pagluwas sa ubang nga mga kalag. Dako kayo ang pabor nga gipangayo sa Ginoo ngadto kang Maria ug mangayo usab siya ug dako nga pabor gikan kanato. Ang atong mga tubag malahi gikan sa gitawag natong incredible yes sa ato ang mahal nga Birhen Maria. Usahay mo tubag kita nga parihas kang Pedro diha sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 5 verse 8, palayo kanako Ginoo kay makasala ako. Although kitang tanan mga makasala, dili nato gusto nga sobra ang atuang pagka-dili takos. Tungod kay nahibal-an man nato nga ang atuang oo depende dili lang sa atuang kapasidad apan sa Dios. Si Maria nakasabot kung kinsa siya nahibalo nga siya ubos nga sulugoon. Pero mituo siya nga ang Ginoo nagalihok diha kaniya. Ang unang tubag ni Maria ngadto sa anghel nga si Gabriel, ulay ako, busa-usaon man pagkahimo niini. Kini dili usa ka pagduha-duha or pagdumili, kundili usa ka pangutana nga nagtugot kang Maria nga mosulod sa halawom nga panag-istoryahanay. Ang iyang pangutana nagpadayag sa iyang kaandam sa pagsabot sa usa ka butang nga langitnon o misteryoso. Kita usab atong pagitaon sa kinatibukan sa pagsabot sa mga misteryo sa Ginoo
aron atong madala ang iyang plano para sa atong kinabuhi. Ang Ginoo nagpili og perpekto nga oras sa kasaysayan sa tao aron pagpadala sa iyang anak. Nining umaabot nga Semana Santa, kita mapasalamaton nining maong kahigayunan sa pagsaulog sa mga kasakitan, sa mga pag-antos ni Kristo ug sa iyang pagkabanhaw. So unsa may hagit para kato makaigsuon? Mutubag kita sa Ginoo sa atoang yano nga uo ug dali nga magmasinugtanon ngadto sa langitnong plano sa amahan. Hinaon unta. May nagpalihog atong baguhon ang atong pagtuon. Kitang tanan, nagato kami sa usa ka Dios, ang amahan nga mga gahom matanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, Kristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak sa mahan sula pay katuigan. Dios gikan sa Dios, ahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat usa kinaiya sa mahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tugod kanatong mga tao ug alang sa tong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawat gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato kilansan sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay og Ginoo. Si katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya kay bumayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay. Ang iyang giharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Ikan sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, isimba Siya og himay, o gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko, nga simbahan. Nagailang kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga binatay, o sa kinabuhi sa umaabot sa kalibutan. Amen. Sa pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anghel aron pagpahibalo kang Maria nga siya mao ang napili nga magmabdos sa anak sa Dios. Kat-unon og pangayoon nato ang pagpaubos, ang pagkaandam sa pagdawat sa pulong sa Dios sama kang Maria. Muingon kita, Ginoo, pamatia kami sa imong pulong. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga sama kang Maria, ang mga matuohon, mamahimong mapaobsanon, ug mapaminawon sa pulong sa Dios, ug mubansay niini. Magampo kita. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga dinasig sa panig-ingnan ni Maria, ang atong mga pangulo sa politiko, maminaw sa tingog sa ilang konsensya, o sa mga tingog sa ordinaryong mga lungsuran. Magampo kita. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Alang sa gubat sa tungang silangan. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw, dito sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Alang sa mga nasod, diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga mga nasod, maninguha unta, padulong sa masamputong pagwagtang, sa mga hinagiban, sa pakigsangka, ilabi na ang mga kahimanang nuklear, o nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo, o diplomasiya, o dili ang kabangis. Magampo kita. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat.
nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayang kahimtang ug kagawasan. Magampo kita. Ginoo, papamatian kami sa imong pulong. Nga ang mga batan-on magmanghihatagon sama kang Maria sa pagtubag sa tawag sa Dios, sa pagbudlay alang sa harian, isip kaparian o kababayinan o kalalakinan nga gilain o gibalaan. Magampo kita. Ginoo, papamatian kami sa imong pulong. Nga diha sa kalibutan nga naa sa krisis ug halayo sa Dios, ang kabataan makakaplag og kahulugan ug kalipay diha kang Kristo, nga buhi nga nagdalag kabatan-on sa ilang kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, papamatian kami sa imong pulong. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halandang Teofilo Kamomot Obispo og Joel Shivali pari mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, papamatian kami sa imong pulong. Nga isip inahan sa Dios, giharong niya ang iyang kaugalingong mga pangutana ug kalisdanan. Sa iyang pagkabatan-on, iya untang bag-ohon ang kabatan-on sa simbahan, pinaagi sa iyang mga pag-ampo o sa iyang inahanong presensya. Magampo kita. Ginoo, papamatian kami sa imong pulong. Sa hilumatoy halagato sa Dios, ang ataw personal nga mapangamon. Ginoo, mituo kami nga ang maunobos, matuod nga Dios ug matuod nga tao, nga gipanamkon diha sa sabakan ni Birhen Maria pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Pinaagi siya makaluwas nga pagpasakit ug pagkabanhaw, maangkon ta namo ang kalipayng tunay. Amen. Amen. Pagigsoon pagampo ka nga ako yung sakripisyo, dawato sa Dios nga mahan nga maagahom mataran. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya sa natos nga simbahan. O Diyos nga maagahom dawata ang halad sa imong simbahan, sa among paghandom siyang sinugdan, diha sa pagpakatao sa imong bugtong anak, magmalipayon ta nga magsaulog kami karon, nining sakramento sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manaw sa kanimo. Ibayo ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios katunhay ug maagahom matanan, angay ug matarong gayod, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay gikan sa anghel nga nagpahibalo, nadungog sa dakong pagtuo sa Birhen, nga ang imong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magpakatao tipon sa mga tao ug tungod sa mga tao. Ang Birhen nagsabak kaniya sa dakong gugma, aron ang kamatuoran nga gisaad ngadto sa mga anak sa Israel matuman ug mahimugso labaw sa tanang gipaabot. Si Kristo ang gilauman sa tanang mga tao. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos sa Ginoong Diyos sa katauhan. Puno ang langit ng Diyos sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay ganagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan.
Santo gid ikaw, Ginoong tuburasan ng kasantos, ipadalangin mong espiritu o pagsantos di mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya galingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, og mihatag ni gadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao akong lawat, nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni gadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kini og Panginong ka mga taladgi kanin, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kadako. Kini ang misteryo sa pagtuon. Maluluwa sa kalibutan, nga nagtubos ka na mo. Inangin sa imo, o pagkabanaw luwas sa kami. Anon paghandom sa kamatay pagkabanaw ni Kristo, nagahalag kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip mga yan, nga mga tubang ang walagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Tinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab og mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magambag sa samahan do gamito mga pulong itulog kanato sa atong maunog. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo, mo kami luwasos sa dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo.
samtang nagapaabot kami nga malaumod sa pagbalik ni Kristo among maunubo. Ginoong Kristo gingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ang biling ko kainyo, ang akong kalinaw ang ihatag kainyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maraa kainyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunan. Sa mga salya, sa kalibutan, walo'y ikabit. Kordero sa Diyos, nga nagawang sa mga salya, sa kalibutan, walo'y ikabit. Kordero sa Diyos, sa mga sala, sa kalibutan, handa kami sa kalinaw. Kini mo ito may ugmaong Diyos ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gima ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O Ginoo nga mo'y kami liguna dinhi sa among kalag, ang mga sakramento sa matuod nga pagtuo. Aron kami nga nagaila sa pagkamatuod nga Dios, ug matuod nga tao kaniyang gipanamkon sa mahal nga birhen, mahimong tako sa pagdawat sa kalipay nga walay katapusan, pinagi sa gahom sa iyang makaluwas nga pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kainyo. Manaw sab kanimo. Og palangin na unta kamo sa tumihugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, lakat ka mag-isangya o magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.